الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإسلام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagaliron na bintuk talusuran Allah na utarus asya daw ang talusumagitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uriyanan na ini panggawag ng talusus salam binalsupang ugayan o kadlan kanwarapun alamin dan yan diitas itu silang dua mga Nasrani sa mga Yahudi sa siinian ibetul labing itu silang dua mga Muslim mana aku paparataya si Allah buginan penimbeluin aku asman semangat tensang kaya sabab akia di mong tanwiman tu sakia budi wallah samureta usang kaya tiwadaya aginan isabab akia di mong tanusang kaya gawiman tua alungan sa pakambara katengkiran wallah sa balwinian kiran awata jalani ti bebarakatan tegung piasi keluarga nagu kang gunaaniran tiwadaya sa ayak kang gunairan na magpadukong mga wata asalik tunanan beguraganan mbaloy beguraga asalihah kakagi isad nanan di ipamagigaw o adna mga pamilya niyan ang buwatas kaniyan sa wata asalih o di na beguraga asaliha tagipin pakanggil reketan waguna si iku kurian ukak dan si iku kadnan tanwarapun alamin papaganayron na tatarimaan sopan ninian surasulullah na ayaw tuwa kateruyan na igiratigib si maknan hadis na andid ni kawapat o uripin wallah na maputol din sulaman ugan pagyan sa ayaw mo atigiw ting rasulullah akalam buong adibun kaputol na talukaklas paganayron nagyang kutwakang buwatayan sa wata asali ikadlo naging kutwa di makasisad ka sa sadakatun jariyah ikatlo naging kutwa miyakaswaan ingkang gunaan suswayan ayamaan niyan na upamakas mga pamilya o dinandider lupa na mambiatiran suwata iran si iku Islam na miyatang terkaskanian na miyakang bual sa galbak apiat panagkaganatan yan ang kuto watayan na pagpakyumaw ang kuto balas galb ang kuto watayan si isang kuto kuburian kagis mga manusia na andid ni kawapat mga manusia na siran matataman sang kanan ang mga kubur agito subat sa siya ayang ananian na ay sa akyano yung Rasul sallallahu alaihi wasallam na suwati kinos sa mga kubur na ginan ipagampaganay at turugan si anungan akyano ayang ananian na sumangalos tan mga pagalitan mo minggod sa limong wala na sansiran matataman sang kanan Badzakiya
Ako punew ninan soyaw mo sa uli na anuman abangkit. Kapunong upad ng talwara kong alam na suwati ko Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kubur na dua klase. Ay maana niyan na paganerong aklase na pagkabaloy sa kubur asurbi ko surga. Isa kap dino ni kapmana yung mga uwang na kung mga balintad si ko surga. Na ikadura kubur na pagkabaloy mambu apad kulan dun si ko naraka. Jalan itu. Na igira giyong kutwa kubur na pianang mong balay yung ulit nuwala ang kutwa kubur yang kudan yan ng pagkapakataling mana si mapagkusong di surga. Nasaan ko kakita din na taman sa kapunewan yang kubangkit na magdamian ko. So balas ang mga pipi amyang ginapagyan si Sarkair niya sa kita rin mo na kita rin mo sa mga ang mga kakayaan ang mapatutunan sa surga. Sa langit mabuto na raka ay sumusulit na wala na iradan yung panabuntaman yung kutua kuburian wala iniyan udan yan yung pangkapakatan yung makasiin yan niya si ikulan din mo naraka na ayaw manamang muna so apoy si isa naraka Jahannam na makatataling masang kutua kubur ang kutua tao sa taman sa kapakaw mo bangkit na ayaw mananian na magdadamian ruso siksa aparsiyan at iku bahasa abawari stado ayaw mana na magdadamian ayaw kagdamang ako fine na kami ka maksud ka sa Jahannam Jalan itu. Awak tanwa na kakanaw baginan ni tapiktan kakanaw baka papatayan tapiktan ni mga uwi na padentu sa kasgir ayam mana na surah susah Rasulullah Ta'ala na ayat na wazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin pamakatad muka ya Muhammad kakagisu ka pamakatad na pakang gaya guna usiran tuam yang marate ayam mana na nantan maiki paparate na tabi manusia ay tidak pernah kebimben sangka ia orang di dunia na pekelipatan yan ubah dengan si ipukan nanian tak ayat kata unian na perintau si isang kaya dunia sadin wah ubay na din yang katawan udina mindi dari dunia yang kali dapatan yan agyang kaya ka perintau tan si isang kaya dunia na mata tan si sumasaya wa man hayatud dunia illa al-la'ibu wal ghurur ayam ananian na da kau yang binsang kaya dunia inuntab Jalan itu. sama mata tanung sumasalit o di na mata katembangan ayat tadi tang kaya dunia na perhikmatan niyan o di na pelimpang niyan sa mga manusia na opong kamaring pang dunia na supasin kita tigiran na saurian na madi di penuh ba ayat kapagkasindit kapagarya na suka tatagbukas sa isang kaya dunia kakabulungan suka sindit sa isang kaya dunia na ayam arjun na suka sindit sa anungan akyama kada kibulong ko kasindit ka yuto sugogi akapamalas ayam ananiya na tumagitong sulangan umyan pagkas sa isang kaya dunia gina gen kaya lagi dai amaan agyang kaya akika Jalan itu. na padai kung mga sunnatung muakkada ayam ana na padaya kung mga naa sunnah wah so Rasulullah na suwapo yan aso Hussein abusu Amir Hasan napiaga kikaan yan nasupun so Rasulullah napiaga kikaan yan na ginawa niya wah kakagisi kumasa akining buwatan na nadapan na maka bulan tahu Islam may tu asal mga tahu Islam kan mga jahil sila si kay Islam na nadas kanian maaki kau ina yana amina kakagi suamo Rasulullah na dapat buatan si Rasulullah na miya wafat su Abdullah wah Jalan itu. nasi kya baloy unabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasul
si sa Madina o kaya pagpagin Nabi ini beginian udi na piaga kikaanian aginawa niyan na mimbugot so watayan as Fatima nana so Hussein o so Hasan na ini beginian sa akikah. Jalani TV. Ayam mana niyan na sunnatun muakkada isa miyabatiakan na hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam na sukun sudiin bawata na misasan doon ang kuto akikah niya. Ay mana niya na yung kuto akikah o dang kong kibugan sa akikah na sutigil na mapapaglayintong sa puro ang kuto kuan wata na ayak ke kuan itu naging kuta kibugan ulok siyan ko akikah. Gyang kana na akikah na igira ay ining bawata o ndarupa na mama Jalani TV. na ayak kesumbal iyan na dua timan akambing. Agil kuto akambing na mapumili ka. Paganayron na mapay para sa kambing. Guda ba niyan na mansa? Kena ubah sakit, kena ubah sepaki panah, kena ubah buta, kena ubah puges sakit, kena ubah lepok. Gitu syarat ukap guys sakit. Mana nak kau ni? Mapi ikap lawas. Kena ubah tabita. Na supagaki kana tiginaya ke panlingon naging kutua, mele ni nang kutua buta kami na may tuyar ga tiginagi ko ang wah, kama keberatuan aku, Odina lepok kaya nak pare, tapi itu nabas tak naman sa binatang na ay manap keberatuan. Jalani TV. Naupo nagiti pamasang ka naman sa na disakso akiko wataka. Kaken ubos syarat, ayat syarat naging tapi ang nangyari. Lagi pitin dan sampai kapag dikari mga pagarya katawang walang tanwa ya sabot. Ugina tazkir pagna primay ng tanwa ang tanwa ko nga mada kilo pamana mga kamudan namiya katapi-tapi so kuan na din ang katawaran ang tunay mga bukita ko ari estado. Ayaw man na di mo tatiga ka na upo na imbawata ka na mama na pipikiran ka ayak kesumbul ikan na dua timan akambing ada abanian mansa ay mana nama pekap lawas okman o berwaraga nasa timan akambing ada membuat banian mansa okman ada apa bingnya gitu tapi yang aritan Jalani TV. Ikadua ukit akapagakika na sumbul inaka ang kutua kambing na pakatalo bagiin ka. Bagan kaon sa mga siringan ka. O di na bagan kaon sa mga pobre, mga miskin. Gusto mga layo pa. Nasusaluhin, napilanggan ka sa ginaw nga pakakan kaon sa mga pamilya ka. O kumano ay pagukitan ka, naging ay pagukitan ka, naging kumakanili. Na dan din bagi-bagi ang kutua kuan kambing Jalani TV. na simbali iyan na piyakit paninin iyan ko pamilya niyan na biyarangan yan sa lagidaya na tiyawagin sulangwan layukian lulutian datarang kaya siwatan si matwa tiyawag kami na sa sukwa akika isaw na tuwa kuan tunatuba tubuh kita. Ikadua, napaparang yan tanua igira ti pedan sabuk suwata na ipililip si kukuran. Kena tanua bagiti ukitya. Ay mana natapadan ang kutawata sa bu Jalani TV. nakuha na palapat na ka ang kutawata miya tapadun. Na panginay ka sa maringpog na mapaykat o pamumulan na ron kong sisipan ron kong na tagwa kaarat ito sa ay mapipikir naging kutwa kapag ang kutwa pamumulan amapiya
namunga nagito aratia yung kutawata ka ng sumang suka papakalayan na tegumpia na kanggunaan o langwan o bangsa niyan kadenden mga Muslim. Gitu yan dapat. Kena baging suaswaitan kinuang ang kutukan na inililip ka sa Quran. Jalani TV. Kinuang ito palilip ka sa Quran. Yung Quran na apia sukas kasbuna di kisbu badisupi. Ako na isa ang pasangay awatan na kuamad buya ka akhirat. Na ay afdal na pagbawan. Ino to? Kagiran ang kana na original abukang kana na wata na ay anta peruna buun mong kapara madun mangkutan na nadis. Kaya si makapupun si ikutian inaya. Uwa. Gitu uwa. Isa okay itong kaan kita ginisukuhan na putulan sabuk sang tambala ako yan. Tunggu-tunggu mbala akili diyan sa ko. Gitu mga pedagog itu. Buwi na ay afdal na kita tiga kena kuat. Aya hikmah o agama na giyong kutua para mada ang kutua nadis kakagi giyong kutua wata agupan inimbota na si makapupung kutian inayan. Jalani TV. Ginan yung mga pedawan rupaan sang kaya kapagakika isa penamyan na naging tukunabu na gitamiyata pedun na timbangan na yung kota timbangyan na ayamana ng galiwan abulawan gitari stadum wena dapna da media kana ba na minggulo na sana pamana tinimbang yan subuh kuat ya na tigina kata so drama bulan ini bagi kena kuat kan bagi ang kawatan da kay yang ko ugay na pagka agama tanun na dinun yusra agama miyakan panubu diniyang kabaya ubakar kaniso umman yan wa na kagi diniyan ng pakarganan na ay mana na kena ubuto ini paliwat ang gitu kating bunga sang ketua kuan tunggu-tunggu buka terus dari Jalani TV. Gitu mga hikmah sang kaya kapagakika ay sa pelakuan na hak anan wata si kuluksian kuan aki baganian sa akika amay kasuluksian na maguganian aki baganian sa aki kapuatayan. Okman, udinian magagaga. Na kena ubah paliwat. Ugay. Na ayah ko kumananan na sunnatun muakkada. Ay tagita na madakla ko ang ayah katawanan na ba padagwazib. Budinian permapka sunggi ang kuta zakatun man agu gian kaya datarang kuta zakatun fitr. Wah, di na tadi mapaka kukuana. Na bidang tu kasus zakat mal kapwa ikutan na wajiban amay kami akan disabsu tamuka kana wala mo tamuk na kaya patutan sa kuwan ka aya mana nama aya syarat apakah po ikutamuka na makalisab pamakaibaran tanam yung sa pirah na natatagman ka sabor ko magatus ribu di gagilin at tatagman karon ani kasarag ni paligutid na kako ang kasusukat. Kau din ka ko isa zakat, tapi pikiran ay isumari ka sa mga anak yan. Ay mana na, ana siksa. Okman din kaya kami din, kumana. Sukayan tanong, nasutigiran na dapat na makwasusukay na miyan minipangtang na doto kapatuti sa kuwan. Zakat. Hinalitan na rin kuwan. Malutan ng di pamagniwayan. Ay madakla ay pipikiran di ba si isang takya pamagitungon na tigiran na 40 na salad. Jalani TV. Ako kuwa. At tingnan niya ani sa bagay kira ka na sa manila mo ito ko sa 500. Ni magatos sana ko sa zakat at bila na usara pa bat siya. Nakana bagito manang utakap ko sa zakat. Ugay na dat manasakan ka. O ba pumanasakan na maninig na eh sabay kasama umani pagkakaptan ka magatos na ikaw tatay hasubun na daw sa ratina siya katang kaya
Jalani TV. Mana lagi itu semua hukuman mga nisa. Nah, dia penanganan nak kumpulan sasikat, nah mana hukumannya. Mana nama tertentu semua tawa kapal patutan ada nukon yang disusukan. Kau apa mana mikir kasih sekat, tenaga miat tinggi kasih pagaring ating dika. Milioner itu, ukuan ketika kata ke bapak ukuan uyutang kasana. Dah masak sekat ka. Kasana kau tidak kau. Kadang kau bergeluk, inan yuk kad nantan orang alamina wan wasilid atigiran. Jalani TV. Tadi pedang tanuan sama kuan sa insyaallah yang kaya wata sekali ki wata sa kaya kuan. Bagi na di dero depa. Biya kapira do yang ada na. Ya adu kapitulo. Oh. Dia mau ngaya kapag kita kuat anak. Pia kan tunduk Rasulullah ang kutuwa kapakan lebih niya. Paganay nung nagtingin na andin ni suining botan na andin ni kauman yan o pito ko ikining botan na bugay ka sa akika. Uding ka kagag. Ay man na dito kapaka-tunduk yaw ba? Pamakakuha na dito kapaka-dalabiyo kuwan. Jalani TV. Uding ka tingin kagag sangkota ikaw pito ko ikining botan sangkota wata sa kibugan ko sa akika. Nasi iku ikan dua kapito boy, ay mana namanya kapotinis, nyaka sa pulau bukan, nah bukan kalau masuk suka, ya akika. Uding ka mana kegagal, nah si iku ikan pulau wisa. Jalani TV. Teluto, gina na telupangka. Nah uding ka kegagal, nah bigam kau Islam sa sadin sa kaadmir ka. Ayam mana na sadin sa kaadmir ka namanya pakai ka. Ayam mana naging putakinan ng Rasulullah at telo ka klase kini kapakatutungtungin na giti tarambi upama ka kegigaw to tao pamilya andin ni kimbotan sang kutawatayan nasi ko ikapituloy niya na magagagan niya na pagkikain niya kagiti tarambi na ito na yun Jalani TV. mapasan ito napaganero na pagbangan ang tawata sa kawanan na kematan sa jiwa. Urian yan napakakan sa mamis tenang hani. Urian yan nambutun sa mapi angaran. Kakagi sungaran na isa ng akab na kuwata si ikumbal ano kusiyan akab tuwan yan suwata yan sa mapi angaran. Buwan. Kenapa tadi tanam genggia sosuantan labotan nama ngamerano seketan lagi mga muru ada nama ditan pamutua dia nama adanya udina padai nama kala suatan ibuya ia pernah utangaran yang ini tunggong na tunggirwa ina udina amai ini gua inu nirang yang betul ai gira petilwan ako sama sana pegaya ya aku ay tumaninga ako mga klasmitan. Wah. Jalani TV. Nah, kinangganan askan labo ko na mga ina. Askan wi pagam-paganay adi imbiat ko mga muriato. Nah, mi pamili yuso wata yusangaran. Di puro ko man berat miya pangaruma ka. Nanana masih singayo kan ay antap na yung utokar mo beda anggota dua ka tau paliti antap na ino di tepi sudur ka tau kaasiran ng mabarber wah Jalani TV. nana titigar kan di ni panga ni ada sama pi pengaran ka wala ba nga benar ayat tengada na pero makasih kuana tau to suatu sta ma kuana yang ka tatak usang ka surat ka buat aku sa bena di betul kan masih kuat. Nah, pikiran kamu bayarkan, udina pagariakan, aupun kadiputu yang kuto wata kasama pia. Suinan Islam, nah ayat pikiran anak itu wakan yang sama anak kiamat. Kapun katangan yang sama anak kiamat. Kuat. Namun, anak tutulah kuat, lain disumbatkan orang lain. Si kumasa Umar bin Khattab kia berinian Amirul Mukminin.
na adna sa kataw alos ami penungku Amirul Mukminin tigina hey Amirul Mukminin adna wata kana tigina mama Jalani TV. natitud na tigina maratai parangai dia punya di tidak nana punya nanima dah aku makin dunia na terumur wasiat kata nah kagi su Amirul Mukminin na paparatan ika alaka kati ipegel ku iblis na ayah pergi ikan ku manusia ha oh kaso Amirul Mukminin sukar na bubulun ba ako na andin ika ke benda ko iblis na pot-poten sumini dan sangkut wa ibu biru wallah apa mengangan wah Jalani TV. nana pihak sumunia nang kutua mauda nah kay mama mas mauda na Peter tingina hey wata hey mauda anto na kaya sumundra ni ama kagi gagi tingina hey Amirul Mukminin badi mapakaya makatiro ako sa mati na tingina ka pa na tingina ayaw ko tingina ipagi si akhirka na baatan ahak kuwata si kuluksian na tingina adu Natigo anggota mauda anto na ikabnar wata ko loksya. Natigin na paganiro tigo Amirul Mukminin. Nagil ko tuwa kambi etian kambi etanian si ito agama Islam. Tingnan to na. Natigin na so tigin suka patuin niya nun sa mapi angaran. Tingnan to na. Natigin na so ikpamilin niya nun sa mapaginay na yan. Sama Allahu Akbar. Mari Ustaz. So kian ko nang butaw na natin na hay Amirul Mukminin nagyan ka na natalo amya aluin ka akap na watas ikuluksyan na din na piyakin bagin rakin niya. Jalani TV. Siya tigin siya ma na ipun siya kayo akan natamas sa mga mga dukong na dakong yan mo. Hindi atas ikwagama. Wow. Ikadua tigin na siya matigin na ayat piyakin paginay na yaran na bayat tigin na kuwan. Ay mana na miyangin mong kirang. Ayat penangaran niya na tigin na si June. Kuwan. Gimutan June na ya mana niya tanong ako kung dito na so tigin na manggata. Ito na ito ba so isa araw so pati sulit mo niya. At tami ito pa. Kuwan. Gitu. Ikatulwa tingin adi uy ay tingin ini tumira na tingin na si Jul atigin na ay tingin na piyakin pagili na yarakan na ba ay tingin na pamana marata ya lang pala Peter Uma Jalani TV. dini dan yan ang tutua lukas ami problema umat at tingin na hey pagari mo na 20 ragun penadagang bawataan sangkaya wataka na dininasan kanya. Kotor. Isaw kasi tanong mga dito na kinanglan nami pamilikan semua mga watatan sa bayi at tigiran bilang akan. Sabab ro na pagpakatay sangkaya kuan mga tasgitan mo titan bikap mo sabila Jalani TV. nana aya puntar ya tan sila din kaya kapagakika ang kaya tiwalesa kaya pengikiran mo Allah sa murid sa pakamberat at kiran mo Allah ang kaya watairan abuburaga sa pakandudukan busu salam sa assalamualaikum